Fashion. Hello, Kat. Uy! Mana mo sakit apa ni? Bantayan ke. Lu kiduko ka nagagablaga ni. Kiduko. Kaya sa ulan ko guys. Okay. Uy, video sa ko. Mag-video lang mo, diha lang mo. Okay, kadugay kay murag taw-taw ni giruwa na tutupan. Yay. Asa mo pa dong? Ano tagkuan? Ulan ko naman eh. Sabi ka. Siyempre na, Thank you. Kiduko. Kaya ka vlog din dili kiduko. Saan ba kiduko mo? Kada ni sunod to ka vlog mo tao din. Ha? Kalikon. Ilaw yung kalikon. Santa Rosa Ulang. Dami naman diyan mo. Tuloy kayo. Betul kan kay uli meron. Nagkao kayo ko iskarte ko mahurot. Hindi dapat. Nagkaon ka kahapon pa sa nakon ka naglago ka. Hello, Langgo. Ito yung dagat today. Ito maligo. Mayra. Dua na dugit. Udah ada yang kupain. Gila. Katu ini ka bangga. Oh. Ayo lihat sampai. Reaksyon lagi dah biar sebarko. Lu swimming pool gamay. Loh, swimming pool. Pembata. Swimming pool gamay. Laom rin. Ari na mo. At man mga bayot. Dire ka tanan. Dong, dire mo dong. Tibang, asa mga tibang babae? Nga laki. Ang sama ng mga bayot. Ako mga bayot, oy. Asa ang bayot? Asa nga ng bayot ko? Babae mo na sa pikes. 12. Manglingkod na ba dire? Hido ko. Ano na siya second floor? Second floor. Second floor. This is the second floor. Kita lah nasa talan. Dito taki. Diha to. Ya dila lang sila dongre dia. Ya rum. Taas. Taas lang taki. Lupa dulu. Ano sudah guys. Bagaimana? Bukum natagak. Dali sila picture ni Delmia, ari ba? Hey, what's up guys? Welcome to Olago Island. With the boy let's go. What's up guys? Nagpawa na ito yung grabiya guys. Napot nito sa Olago Island. Oh, ipakita itong kamera ko na. Dali itong kamera. Ay, dito tayo guys. Dito tayo eh. Alik. Pati sinawas na kumpaw. Balik yan na lang. Ipaling. Wapil lah, driver guys. 30 naman pit.